Sa 69 ka mga Chinese nationals ug usa ka Pinay nga gidakop sa NBI paok og kasundaluhan sulod sa usa ka steel mill plant sa Taguluan, Misamis Oriental nakagawas na. Human ang nahitabong raid sa National Bureau of Investigation, Philippine Anti-Organized Crime Commission ug kasundaluhan sa Sanja Steel Corporation niadtong May 15 nga nagresulta sa pagkasikop sa 69 ka mga Chinese nationals ug usa ka Pinay. Gimando karon sa National Prosecution Service sa Manila ang pag-release kanila. Sa 25 ka pahina nga resolusyon sa Prosecutor's Office, gimando niini ang pag-release sa mga dinakpan tungod wala matud pa na pamatud-an sa NBI nga dunay igong basihan ang mga sumbong niini sama sa paghupot, pag-distribute o pag-manufacture og radioactive materials. Wala sab na establisar ang labor law violations, immigration law violations ug ang paglapas sa consumer law. Hinuon dunay 11 ka mga individual kinsa wala nadakpan sa NBI ang ipailawom sa preliminary investigation sa Prosecutor's Office aron madetermina kung duna ba sila'y nalapas nga balaod.